Kini sa verse 6 nga giputol siya, nalayo siya o gilabay siya sa kalayo. Mga igsoon, mao ni ang dili luwas. Dili gini luwas. Dili ingon nga nawala iyang kaluwasan, never gid siya nahimo nga luwas. Napil-apil kuno siya sa mga branch dito sa punuan, pero dili dai siya luwas. Ano man, wala man siya namunga. Mao ba pastor? Oo, mga igsoon. Kabantay ka na mga tao nga musimba sa inyong simbahan, murag apil kunuhay sa punuan, pero piki dai siya di ay. Nagpakakarnero-karnero apan lubo di ay. Mao ni mga igsoon. Daghan unya sa simbahan nato mga igsoon nga apil sa choir, treasurer pa, abi natog iya sa Dios kay murag apil siya sa punuan kay murag sanga siya. Pero pag ando day pag-abot sa hukmanan, moingon ang Ginoo, wala ako kaila kaninyo. Dili ang tanan moingon Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, apan sila lamang gabuhat sa kabubuton sa amahan. Pahawa kamo kanako, kamo mamuhat og daotan. Moingon niya ni sila. Di ba Ginoo nagpagawas kamig demonyo gamit ang imong ngalan? Di ba naghimo kami mga milagro gamit ang imong ngalan? Gawali kami gamit ang imong ngalan. Moingon si Kristo, pahawa kamo mga mamuhat og daotan.